Hello mga listeners, good evening ug ang oras alas 8:14 mga listeners no. Mag-upload ta karon sa sa part 2 na ni sa ako imo bang higugmaon no. Nya sa dili pa magbasa sa yung comment no, dis ako dapit nalimot ko ka listeners. Asa ako dapit nga putol ganina. Dirito ni kuan ni okay si Enzo Maris no. Nagka-eksena na gyud si Rene namino sa magulat ako no part 17. Salamat kay Enzo Maris no sa imong pagpaminaw no. Og si Indaylin sana ang part 2. Ang mao na ni part 2 Indaylin no sa ako imo bang higugmaon. Nya nadugay-dugay gyud tang no. Nya si Lisa Amper, salamat sa upload. Amping always with tulo ka heart. Salamat kay Lisa Amper no. Nya kanang si Insumaris Rene Kuang nagbalik sa Alona, naghilak ang emoji no? Salamat kayo Insumaris no, naminaw siya sa part 18 sa magulat ako no. Nya si White Shadow paka-upload sa palihog sa dramang ang tigpanilipod sa katawhan Radyo Man 2018 na ug katong Indayhana 2019. Salamat daan sir. Salamat po kayo sa pagpaminaw no White Shadow. Nya may kog pasensya na imong request nga Radyo Man no kay wala gyud ko maka-record ni sa una kay trabaho ko ani kay buntag man siya nga drama sa una nya akong trabaho kay opening man sa una trabaho pa og mall ba di ko ako kasubay og record ani wa gani ko kapaminaw sa murag ako kapaminaw ganis katapusan ani sa una aning Radyo Man katimaan ba ko pero wa jud ko kasubay tanan ba kay tungod sa trabaho pa sa una na ako'y episode duha ra ka buok hindi man pwede nang duha ra ka episode kay maningil gyud ang uban asa unsay sinudanan unsay katapusan muna nga mga ko pasensya ni White Shadow no nga wata ning Radyo Man nya kining Indayhana 2019 aw na ako'y mga nasave ani ako pang subayon pod kay 2019 ni nagsugod na mag live streaming ang DWHP ani no sa Facebook nila ba nakakuha ta og mga episode ani pero ako pang subayon og nabay katapusang sumpay kay na ako'y katapusang sumpay ani ato ning sugdan ning Indayhana no White Shadow. Yung salamat kayo no, sa mga pagpaminaw sa dramang Digong Kantuboy. Nya si Dinim Oriendo. Thank you so much Sir Jan sa mga nindot nga mga drama nga imong gipang-upload. Mao din akong kalingawan mamati og drama human music na sa while working here in Kuwait. Salamat kay Dinim Oriendo no. With tulo ka emoji nagpahiyom og tulo ka heart. Salamat kay Dinim Oriendo no sa imong pagpaminaw di sa imong pagpaminaw di sa Kuwait no. Makayungit na yun in town. Ano pa din sila yung comment no. Hi, episode 1 pa lang galagot jud ko nganong naay mapaitas on kayo nga gikan nas kapobrehon. Salamat sa pag-upload Sir Jan. Amping kanunay and God bless with tulo ka sign of prayer, tulo ka emoji nagto ang luha, nya tulo ka heart. Salamat kayo no. Dinim Oriendo naminaw sa part 1 sa ako imo bang higugmaon no, nya karon part 2 na to no. Nya mo insert sa ta sa Shopee dai. Nya katong mga diganan sa itong mga vlog dito sa drama no, okay?
O pwede tagbasa mga kalisteners no, si Maristel Humawan kani jud akong gipaabot nga drama mura tag nibalik eskwela og history. Sa banin ako lang kita kung arig ni siga pa ba kay na sige kung balik og vlog ba taas akong tabi wa man ma-record no. Una akong sure nga wa ma-off ni mga kalisteners no. Okay, balik ko nagbasa ni Maristel Humawan kani jud akong gipaabot nga drama mura tag nibalik eskwela og history. Makalagot ang mga pare sa una unsa ka na og hantod ron inaani batasan sa mga pare mo gid wait di na mo salir og karong panahon na kay nanay social media man gamay sipyat na ma-trending ma-viral dayon no. Muna nga pait kayo sa unang panahon no, grabe mga Kastila man puto nga mga pare. Sa akong naibuan to sila mga tiwalag to mga badlungon to ba katong mga Kastila nga pare. Badlungon sila diri gilabay sa Pilipinas. Diri jud pa badlong. Na si Rizal kay bawo man unsay kanang mga tudlo sa simbahan, unsay mga batasan sa mga pare na kuan kay halos tibuok kalibutan na libot mga Rizal do. Mas nakaibaw to siya unsay tinuod nga panudlo. Una nasaway niya ng mga badlungon niya pare. Kaya ang ninong ni Rizal pare man to sa naibuan pare. Nya nasa si kuan. Kaya nakalimot ko pero basta kay ang gibunyagan siya ang agiyang kalimot ko basta kay nana pare itong iyang ninong na siya ito niya pare. I-search niya mga kalisteners basta kay murag ninong ni Rizal usa ka pare. Muna nga kuan kay bawo ni si Rizal unsay tinuod gid nga panudlo sa simbahan. Asaway ni mga pare kay wa ni magtuman silang giwali mga chicks mamaji nga na ba manawdaog mangilog yuta no. Muna nga nasawayan ni Rizal kini mga klase sa pare sa una. Muna sila kaysa ending aning No Limit ang Ere no part 11 buutan man tong pare nga giduulan ni Crisostomo Ibarra dito siya ni kumpisal sa mga sala ba mo puti duulan ni Isagani man ito atong pare no Pilipino nga pare buutan dahil sa mga Kastila mga badlungo no nilayas ra ba abi kay naghikog man to si kuan Juliana ba to lagi Ruin Town kay para nagpakamatay lang siya tungkol sa paglaban sa iyang kaputli ba sa gugma niya para ni Basilio niya mas ipalabi niya nga mamatay kaysa matugyan atong manyagang pare mga kalisteners nakalayas sa bagyod may gani kay wa maapse no mga nga kuan gid pero karong panahon na di gina na musalder dali na ka mo trending mo viral no. Yeah. Dito tas comment ni Kuan Roger Di Palas. Hi idol pa shout out sa akong mga amigo sa Manila nga mga Marites Aguroy. Marites dai. Tuloy emoji nagkatawa gyud grabe ang katawa ni Roger Di Palas no. Shout out ko sa di ba kani masuko no Roger Di Palas. Imong shout out imong mga amigo sa Manila nga mga Marites Aguroy. Mga amigo nga Marites dai no. Shout out niya no. Kana inyong kamarites gamitan na para sa kayuhan. Kana bang mga good news imong imarites ba no? Good news ang mugula sa imong baba. Dili na mga bad news nga makakitag kag away no. Makamugna og away ba. Ayaw na yun na magmarites ka kana bang makadasig sa tao ba kayuhan sa katao. Pagdayeg no yan na. Kay mangmarites ka sa pangdaot aw kuyaw mabugnuan ka gayud muna nga hinaot mo nga imarites nimo mas mayo imarites nimo nga kuan mga makadasig sa imong sikataw no kaya aron kato mga nagsubo mabuhi ang paglaom no mas mayo nga imarites nimo nga magsangyaw kas pulong sa Ginoo ha yan na sa mga naibaw-an nimo no. Salamat kay Roger Di Palas no. Shout out sa imong mga amigo no diya sa Manila. Josephine Sirato excited sa episode 2. Salamat Josephine Sirato no. Muna ni ang part 2 no. Og si Insumaris
naminaw siya, magulat ako part 19. Rini ug aluna pa rin. Kinanindutan yun niyang magpaminaw sa magulat ako, no? Pero sa ending, di ba kani magmahay? Di ka na bang nagmahay ng dramaha? Nya, si Ruel Montero, part 2 idol, mo na ni part 2, no? Nya si Ludi Mejias, talo ka heart yung comment. Nya, taas-taas naman itong intro. Tuwasong na natin ni Gumas drama, mga kalisinas. Paminawa niyo ang part 2 sa Ako, Imo Bang Higugmaon? Sabi walang araw darating ang... Nagtuo si Pamela nga na-late lang si Henry nung dan nga wa kini niya makita. Ang wa masayri ni Pamela nga milikay na si Henry aron dili mosamot ang kasuko ni Aldo kaniya. Nagpauhahi siya nga misud. Pero nalingian siya ni Pamela ug may wave kani-kaniya. Dali siyang miduko. Unya, nahibong si Pamela sa kalit nga pagkawa ni Henry. Samtang nag-atang si Pamela og sakyanan, kalit nga miabot si Aldo sakay sa bag-o niyang motor. Mibalibad na sab si Pamela sa hangyo ni Aldo nga ihatod siya sa iyang pagpauli. Nakita kini ni Henry. Nakugang siya sa dihang giduol siya ni Papi. Labihang sukuan ni Aldo sa pagbalibad ni Pamela ug si Henry nasab ang iyang gipahungawan sa iyang kasuko. Niya ang sumpay ning bag-utang sugilano. Ako, imo bang higugmaon? Di ka sasaktan mula noon. Di ko lang kuha ang katawad si Pamela siyang desisyon. Buang ka gida! Kuya! Buang ka gida! Ha? Kuya, ayaw nagkukumpira ha? Musukol na! Di ko musukol, mo kuya. Gila kagihapon ako nga ako baguang. Pero utang buot, ayaw lang pasubrahi ang imong pagpasakit na ako. Musukol ka gid ako. Sige, manumano ta. Kuya. Sige. Unahan ti kami. Aron ka gid musukol nako. Manumano makatang duha. Sige! Hoy! Manumano ta! Hoy! Buwag-buwag ko na mo, be. Buwag mo. Yan ang inyong amahan, si Paeng. Sige na, buwag mo. Buwag! Wa pa ta maghuman, ha? Kumusta man ang imong motor, Aldo? Salamat kayo pa nga imong gikong gipalitan. Wa na gi magbugal-bugal nako. Wa na nagbugal-bugal. Nga pang backride ako nako. Unya, ang imong pagtuon. Kuan kining Mga na taoy. Tubagaon ako sa kuputana, Aldo. Urusan naman ang iyong pagtungha. Tigalig sa dili pa mahuman ang semester. Muhangyo ka na sab nga mo chef og laing kurso. dili na karon pa. Hinaot ta. Hain pa man si Henry. Saman, doon na ba'y nagpahibaw niya nga manihapon ta? Ako na tong gipasuguan. Ako lang magtuniya. Kinahanglan ba yun nga kay manao pa eh? Kanya hayray, mugara sa na imong anak da. Ako na siyang gipaadto sa atong katabang. Pasagdi ko, Dadang. Ma, may katabang kang gipaadto ni Henry? Wa, oy, maanad. Ganun ikaw mong ni anay din pa. May gisugo naman kuno si Mama ni mo, Dadang. Kuan pa. Doon na nabitaw pero doon na lang ko'y gitiwas. Sige, musulod ako ni mo pa. Sige, anak. Sunod na yun, ha? Di may mga on kurwa ka. Papasaboy, panghaon na lang good mo. Tingalig malain sila si Mama Dadang o Kuya Aldo. Basta huwaton ka na mo. Sunod na yun. Taon sa ni Papa. Giinan tingali siya ni Mama Dadang na may gipaanhin na siya. Pero ang tinuot, wak. Dili ko gusto nga maamong lang si Papa. Silang pagtaog-taog na ko.
Gihagan na sa kang Aldo no, aron ihatod. Huwag gid ka masayop, day. Pero wa ko masugot, uy. Iyang gipanghambog ang iyang motor. Nagtuod ay siya nga magpahatod ko niya. Kay doon na siya yung motor. Makamao mo kumupaulis amo. Pero kung ang ako pang agaw Henry ang mahatod nimo, sagot ka. Tinuod man tingaling bayot na imong igagaw, uy. Dili, uy. Kamaskilin sa ko igagaw nga imong dudahan nga bayot. Mituo ka na sa karga tong Aldo. Ambot lang. Pamela. Abi na kog absent siya gahapon sa among subject. Unya, paglingi na ko, dito raman di siya naglingkod sa luyo. May wave ko niya. Sus, ako may nauwaw sa kong gibuhat, uy. Nga naman? Midoko man noon. Unya, human sa mong klase, dali kayong nawa. Ako bitaw siyang nasugatan. Nagdali pud kay doon ako na siya buhaton sa bahay. Nagtuo tingali ng tawhana. Ngabi kay may ubandayan ko niya sa kantin, okay na siya nako. Pero nga ako lang nahibod niyan, day. Sa diha gawas na ko sa campus, ako man siya nakitaan. Unsa? Laki, murag dunay giatangan. Gaga lang yun ko. Nadugo nakasulti ka man, anak. Tungod kay nag-expect ko nga friends na mi. Naglaom kong magkita o magkasulti ming duha. Pero, mura man hinuon ko niya gilikayan. Saman, nagtuo siya nga na-crush ko niya. Day, ayun ang gudayon hukmi ang ako ng agaw. Tingali doon na lang siya problema. Hinungdan nga naingon siya, anak. Na-turn off na ko niya, day. Unsa? Naglagot magikos ang kaugalingon. Abi na ko, doon ako'y kasaligang amigo, nga mahimo na kong kasumbungan. O kaha, makalaban ako. Pero failure ko. Ambot sad bitaw, uy. Ganun taas daw nang ako expectation ni atong Henry. Makisulti ko ni Henry. Pasidan-an talang kaday ha. Ayaw na gid sag paduulan nako. Doon na ka ba'y problema ni Pamela Gaw? Ha? Nganong murag naglikay ka man niya? Wa man ako siya likay ikaw. Muna gisumbong ni Pamela nimo? Wa siya mo sumbong, oy. Iya lang gisulti na ako nga gahapon sa inyong klase. Uway kami abot. Abi man ka niya absent ka. Pero paglingi niya, dito kuno kasluyo. May wave siya nimo. Pero may duko ka kuno. Wa ko makabantay siyang pag-wave gaw. Naibaw ko, di ka gid mamakak na ko gaw. Um, Doon ay labot si Aldo, no? Nga na kung naiskutan man ni mo si Kuya Aldo gaw. Tingalig iya kang gibauran nga dili mo sikit ni Pamela. Wa gaw eh. Pero nga nung akitaan ta man kagahapon, be, nga mura kag dunay giatangan sa gawas. Ha? Ingon ka, nagdali ka mo pauli, kay doon na ka pa'y trabaho. Pero nga nung dito man ka na ako kitis gawas. Kuan, doon na lang ko'y nalimtang paliton alang sa buhato lang kong project gaw. Ay, abi na ko gay, mo ng inspirasyon si Pamela. Buutan ba siya? Dili pud mabitin ang iyang ka-bright. Tinungod gaw. Dili pa ko ready og seryosong relasyon. Mo nang imong gilikayan si Pamela? Wa lagi na ko siya likay eh. Nalit lang yun ko pag-sood sa room na mo. O wa ko siya makita nga may wave na ko. Okay. Mituo ko ni mo gaw. Sige ha. Sige gaw, may klase pa ko. Sakit ang sabkos kong gibuhat ni Pamela. Wa siya. Pero di lang ko makatugot nga. Siya may mamahimong hinungdan sa kalunay na mong panag-away ni Kuya Aldo. Dalawan ko. Aguan ko. Miulpot nga ko kasing-kasing sila nakita ko si Pamela. Nagkasiguro ko. Siya na ang binuhat na gipitik sa kong kasing-kasing. Pero talawan ko. Naglakot ko na ako. Kini makamaumubarog sa akong katungod. Hi. Oh. Pwede mo to
pa di magkingkod? Muadto na ra ba ko sa akong klase? Kadito ragod. Nganong magunit ka man? Mamiya ka man dayon. O pagka nang pagduol na ako nimo, mutindog ka sa dayon. Timing ay mo pagduol. Nga hapit na ang akong klase. Sorry nga nagunitan ako ang imong kamot. Sorry lagi kayo. Salamat ka maila ka sa imong sayop. Gusto magud na ako nga magkahigala ta. May tagad bitaw ko nimo. Unya ano di ka man magpahatod na ako. Sabi nimo? Nagpapalit pa yung kog motor ni mama. Aron doon ako ika-offer sa paghatod nimo. So ako di mo hinungdan nga nakagasto pa imong mga ginikanan. Dili. Dili pa mahimong magka-friends tang duha. Nganon dili man. Basta dili lang ka presko nga moduol na ako. Nakalitan ba ko nga imo kung gipasangilan nga presko? Ingon gid ko ini. Friendly to boys and girls. Thank you. Tingali makabiya na ko nimo no. Tingaling malait ko. Sige. Sige, Pamela. Di sa ko gusto nga malate ka tungod nako. Yatis pa yan. May diretso lang na ka. Huwag gani excuse me. Hard to get. Pero doon na kay hard to get nga babae kung ako na'y mudasdas. Pagbantay lang, Pamela. Ako untagit ka. Malagi kong gipaan ni Tiyo. Di ba mo graduate ka naman karon? Sa akong kurso nga political science, Tiyo. Pero gusto ko mo-proceed sa law. Good. Mabitaw na ning kamot yun ko nga makahuman sa akong kurso. Aron dili na lisod na ko ang kurso nga law. Mayo untag makaabot pa ko sa iyong pagkahingpit ng abogada. Nganong dili ko, Tiyo? Unsa man, gusto ka nga mo trabaho ni akong kumpanya? Okay ko din, Tiyo. Why not? Usa ka summa cum laude, akong balibaran sa pagtrabaho din. Of course not. Hindi ka man masayod, ana. Ayaw lang pupuntan ani Ana Barbie. Unya, nebaw kasab nga si Henry, consistent Dean's Lister. Mao na gibahayan ako, Barbie. Nganong nagdali ko sa pagpagit ng ikaduhang inahan ni Henry. Lahat ko. Natingalig, dili ko matiman ang ako anak. Pero karon, dayag sa akong mga mata ang paningkamot ni Henry. Angay mong ipasigarbo si Henry, Tiyo. Nakasiguro ko nga kung makahuman si Henry sa iyang kurso, with flying colors sab siya. Lahi kayo siya ni Aldo. Ang, dili man sila managsuon. Pero Tiyo, nagkabantay ka ba sa sud sa imong pamilya? Nga mas gipalabi sa imong asawa ang kaugalingon niyang anak? Nahibaw ko niya na, Barbie. Ug mao na hinungdan ganong ikaw may akong gipatago sa mga mahinungdanong papilis ni akong kumpanya ug kang Henry. Tiyo, Sa ako lagi kaingon nimo. Kung buhi pa ko, unya abogada ka na. Ikaw may akong pahimuon sa akong last will and testament. andam kong muhimo, Tiyo. Kana kung maabogada gid ko. Makaluluwis, Henry. Kung mauwa ko nining kalibutan, nga wa ko'y kasaligang tugyanan sa akong makapilin. Makaluluwis, Henry. Dili ka di mo laban ni Henry, Tiyo. Kung unsaon siya sa imong asawa. Di man ko makaaktog yun, nahilabtan ni Dadang Henry. Bisag ka ng pagbalhin ni Hindis kwarto sa garayan. Dako akong duda nga sila mo ay hinungdan. Pero di sa butugan si Henry. Maulaki. Secretive si Henry. Tingali, gusto lang iluom ni Henry niyang kayo upos aron dili ka problema. Kinahanglang masayran ko kung unsay nang hitabo sa kaulingon na akong parimay. Mukalit kag paulit, Tiyo. Mahibaw lang gihapon sila kay madungog man nila ang andal sa kong auto. Mangita ka gid untag paagi, Tiyo, aron doon na kay masayran. Busy ko sa kong trabaho, Barbie. Inoon, dako na si Henry. Magkamaon na siyang manalipod siyang kaugalingon. Wa ka ikahiubos ni Henry nga dunay bagong motor si Aldo. Siya ay una na kong gitanyagan nga palitan og auto
Pero may balibad siya. Pareha silang duha, si Aldo at Duna na lisensya. Nakasiguro ko nga giloom lang ni Henry ang iyang mga kayubos. Ang akong giampo, Barbie, nga moabot lang untang higayon. Nga di na mag-agwanta si Henry ug siya na muyagyag sa gitaguan niyang kayubos. Ug anha ko na unya sintensyahi sila si Dadang ug Aldo. Ay, maka si Pamela. Gimingaw lang akong matang magkakita niya. Pero, kung sa masing kapuslanan niya ako siya makita. Di magyapon ko magkadoon niya. Mahadlo ko nga makita mi ni Kuya Aldo. Talawan sa ko eh. Nga nang dili ko man mahimong panalipdan ang akong pagbati. Wa ako makasabot sa kipaninggiton sa akong kasing-kasing. Kanang ako rang usa. Ang panagway ni Pamela ang pirmi na kong handumon. May gani kay nakakuha ko niya litrato sa akong cellphone. Igo lang taong ko pagsunod niya tinis akong cellphone. Oh, niya pa di ay ka? Nga naman din ma. Wa ka mo eskwela? Ay sos. Ay ko pangutan-an ni Ana eh. Ano, doon na bagoy na dato ang eskwela-eskwela? Uy, Aldo, nga nang nagpapalit makag motor nga wa man kay interes na human kong pag-eskwela. Sabay kapuslanan sa kwarta ni Paing. Hangtod pang iyang negosyo, kumling kamot ko. Giingnan tabitaw ka, nga mo trabaho ka sa kompanya ni Papa nimo. Aron doon na kay experience. Aron kung mamatay na si Papa nimo, ikaw na mo puli. Di na ako type eh. Uy, kinahanglan doon na kay alamag unsa ang pagpadagan sa negosyo ni Papa Paing nimo. Aron kun wa na unya siya, ato na ang iyang kumpanya. Ato na ang iyang kwarta, hangtod na ang iyang mga kayutaan. Nganong mag-uol man ka, Ana, nga kung mamatay na si Papa, ikaw may makasunod ka, ikaw may iyang asawa? Dili. Siya dili? Dili mi kinasal. Unsa? Mao na. Nadlo ko. Nga kung mamatay na si Papa Paing nimo, mapunta ni Henry ang tanan niya mga kabtangan. Mama! Tanga ka ba, Mama? Oh. Ganawa man taon ni mo siguro nga makasal mong duha. Oy! Kani adto pa ko nagisgot, no? Sa bag-o pa ming nagtipon. Pero, busy pa ko no sisi ang trabaho. O di karon kinahanglan nga hagdunan ni mos Papa nga magpakasal na mong duha. Aron mabahinan ka sa iyang mga kabtangan, katigayunan, o kaha, ikaw gid mao'y makaangkon ni ini. Pugsa siya makasal mong duha. Ay, gipulan ako sa pagsige niya hisgot o kasaloy. Karon gani din na mo tubay na ako. Kung ako na siyang hagdon. Kinahanglan makasal na mong duha karong higayon na ma. Kinahanglan gyud. Niyang imong ilisan. Oh, milagro man. Unsa ba'y milagro? Ang pag-andam ni mula kong ilisan. Karon pa ko ni mo andami ni Ana. O hinungdan nga na kayong kong milagro. Tigalig, doon na ka na sa ilaing pangayoon alang si mong anak. Ako mo doon ay pangayoon ni mo, Paing. Usa may yung pangayoon ako, Dadang. Ang imongan o apelyido nga sukad sa atong panagtipon, wa gyud na ako mada. Gusto kong magpakasal ta, Paing. Dadang, mga tiguwang na taoy. Oh, ano man mga tiguang na? Mo man gani nga ganahan ko makasal na ta, aron mahatagan og kalig-on ang atong pagpuyo. Kini na yung atong pagpuyo. Di pa ba niligon? Miabot na gud tani ining panahon na. Gusto na kong muda sa imongan og apelyido, Paing. Gusto na kong mamahimong Mrs. Rafael Lastimosa. Mahimo man na nimong mada. Unsa man, Paing? Dili ka gyud magpakasal na ako? Pirasong papel ra ang magmatuod sa atong panagtipon, Dadang. Kinsa man nagpugong nimo? Aron dili ka magpakasal na ako? Way nagpugog, oy. Ang imong anak? Wa manghilabot si Henry sa atong panag-uban, Dadang. Kaniadto pa sa bag-o patang nagtipon.
Wa gani gyud siya mo question ako. Naigugma ka ba nako, Paing? Ayaw ko pagutan ang yun hadang. Mulungtad ka sa iyo ni ining gidugayon ang atong panag-uban. Kung wa pa ko'y gugma. Ha? Kung wa pa'y gugmang nagpatiliwa na tuduha. Unya lagi. Anong dili man ta magpakasal? Busy pa ko, Dadang. Ako maimuhi kay sa ato mga papeles aron makasaltan duha. Ako nang tanawon, ako mga lakaw. Sa ako nang giingunin mo, busy pa kay ko. Paeng! Paeng! Ayaw kong biyae! Buwisit! Naghisgot na sa bukasal si Dadang. Murag namugos na siya. Say gayon nga makasal mi duha. Musabot ka makaluduoy si Henry. Hi. Ikaw di ay Aldo. Doon na ka ba gipaabot din, eh? Kinsa may akong gipaabot? Pwede na gikumutupad ni mo? Tupad naman ka ha. Nganong dili. Pero may klase pa ba ako ha? Tingalig masuko na sad ka. Di na ko masuko, Pamela. Di na ganit ko mong gunit si mong kamot. Nagamping ko. Tingalig masuko ka na ko. Really? Yes. Ganahan kay ko nga makigsulti ni mo. Unsa man day course nga imong gikuha? Nganong may katawa man ka? Kung mitiwas lang gid kog usa ka kurso, graduate ako. What? Si Mama magoy nagbuot sa unang kurso nga akong gikuha. Kay si Mama lagi nagbuot, napugos ko pa enroll. Pero wagi ko ganahi oy, auto nga miundang ko. Kaanugon sa tuition fee ni mo, Aldo? O lagi unta, pero saon man, di man gid masold sa akong utok ang leksyon. Unya? Unsa man kursuha ang sunod nimong gikuha? Gikan sa engineering, may kuha kog electronics. IT good? Maayo noon. Lisod man, undang na sab. Daghan man gud mo kwarta. Dili sakit sa imong mga ginikanan nga magsigig bayad og tuition fee. Bitaw. Pero karon, tinud-on ko na gid ang akong pag-eskwela. Kinahanglan gud, Aldo. May klase na ko. Biyaan ka na ko, ha? Sige, Pam. Ako ang kining... Kung gusto kang mutagad ko nimo, ayaw na gid panghagad nga ihatod ko nimo sa pagpauli. Get me? Inahak, baya. Pagkaan di mahal pa yung babayana. Mudretso lang magis pagbiya na ako. Milikay na tingali si Henry kang pamila kay wa ko naman siya makita nga nagpaduol pa. Sakitan gidi ay siya sa kung kumo. Kaya na si Kuya Aldo sa pagkiksulti ni Pamela. Gusto ang takong sakitan. Pero ako maning siya. Sorry. Henry? Ikaw din ako nabanggaan? Sorry nga, uwasan ko magtanaw. Naigo ka? Wa man. Excuse me, may klase pa ko. Naglikay na si Pamela na ako. Sakit, Pamela. Gisakitan ko sa kong pagkatalawan. Sakit. Midaog yun ko. Unsa ba imong nadagan? Wa na gid mo duol si Henry ni Pamela. Tingali giilad ka lang itong tawhana. No, dili ka na buhato ni Henry, ma. Mag-ayo, magkatilaw na sabisa sa kung kumo.
Ay, kining ma. Murag na in love ba ko ni Pamela da? Hindi ay. Sige, laro kang kainlab. Mauna gini ma. Mauna gini. Unya ma. Kining imo nang gihisgutan si Papa sa inyong kasal. Ay, makalagot. Unsay makalagot? Mga tiguwang na ko no me. Oh, wa sa inyong edad ang kaimportante sa kasal ma. Ang imong masunod ni Papa ug madapa kos binahinay. Ako'y makigsulti ni Papa. Hoy Aldo. Puyo ha. O siya puyo. Maniguro tama. Husto si Papa, mga tiguwang na mo. Hiram di ay. Si tiguwang. Kusakit ba sa kung hawak ano yung magsulti diya da? Sus! Ma, ang kabilin ng tao ng kwarta ni Papa mo siguro Siguroon lagi. Pero ayaw panghilabot. Mapil gyud ko. Imo ko kong anak. Kung mamatay si Papa, unya wa kay bahin. Luuya ka na ako, no? Ha? Ug mo'y hayahay katong inutil, katong Henry. Ha? Nagtuo sa di ay kang musugot ko? Ha? Ya usa pa may bahimo nimo kung mamatay si Papa. Nga dili mo kasado, ha? Tubaga ko na. Luoy kay ta. Ay, Aldo, kung mag-apil-apil ka ni butanga, tingalig magtuo gyud din sa papa nimo, nga doon na tay laing motibo. Mo apil gyud ko ma, kay imo kong anak. Dugay na gud mo nagtipon. Ngano pa makanya pakasli? Unsa man? Sige lang siya pasilbi nimo? Uy, wa ko bigyan na siya silbihi, ha? Kadaghan na tong katabang din, he? Nga si papa nimo paing mo inegsweldo. Mama, oy, tanga ka ba, mama? Bida sa nimo, oy. Hey! Di makasabot. Hilamay! Karong ako sa pagsulti, Aldo, ha? Sa dili makasabot. Ang atong kaugmaon, maang nataya nining inyong kasal, ma? Busa kay gibalibaran ka man ni Papa Paing. Ako'y magigsulti niya. Ayaw lagi! Ako'y... Oh, Ikaw pa. Aldo! Ngano di mo kumutugan ni Papa, ma? Nga ako'y hangyo ni Papa nga magpakasala mo duha. Mao di na hinungdan sa iyong panagnangis. Dugay na ko lang inyo panagtipon ni Mama pa. Pero hangtod karon wa pagid mo makasal. Nganong karon ka pa man mohatag og bilis sa kasal, Aldo? Natural man tingali pa nga maghunahuna sa ko sa katumanan sa dugay ng pangandoy ni Mama nga magpakasal mong duha. Nga mahimong legal ang inyong pagpuyo. Dili kay sa dili gyud ko magpakasal ni mama nimo. Pero kakita ka bitaw, wa ko'y kasaligan sa akong kompanya. Busy ko. Syaro. Ang imo ding abogado, ang imo palihok kundi ay. Usay gibog ato sa kasal nga gusto mong mahitabo na mong duha ni mama ni Dadang, ha, Aldo? Importante ba gyud kayo ninyo ang kasal? Sa ako nang giingon pa, dugay na mo nagtipon si Mama. Og sodya na higayon na, gidugayon na, wa mo'y bendisyon. Bendisyon? Misod ka naman di ay simbahan nga nakalahon na ka magbendisyon, Aldo? Ngano? Doon na ba'y kausapan sa atong pagpuyo nga wa mi makasal si mama nimo? Wa man tingali. Wa'y ti mailhan nga mabangkaruta ang akong negosyo. Imo lang ning giduaan si Mama pa? Kung maghisgot kang duha, Aldo, mulungtad ka ha sa ingon ni ining gidugayon ang atong pagpuyo. Ang among relasyon ni mama nimo. Tingalig may lain kang interes. Hinungdan nga namugos ka ng makasalming duha ni mama ni mo Dadang. Pa! Okay na ko niyan ang kasal. Ayaw lang ko ninyong apurahan. Hoy! Ako yung mong isangpit, kuya. Ikaw ba'y may pugong sa imong amahan? Araw magkasal sila si Mama? Ha? Ayaw pag-guryo-guryo diha! Nagtuo ka? Nga may tuo kumuutan ka? Wa kumutuo, ha? Ay, lagugubirahan, kuya. Kumutuo. Ha? Ay, lagugubirahan. Kano ba nagbirahon ka? Reklamo ka? Suko ka? Ato ron kiwason ang ingon nimong manumano. Kuya, di ko makig-away ni mo. Nya ako gusto man! Ako gusto man! Gusto man! Sukol ka? Lagot ko ni mo da! Lagot ko ni mo! Di lagi ko masukol mo, kuya. Usap mag-uwi mong gusto. Sa dihang imo kong gibaharan nga likayan ko si Pamela. Ako nang gibuhat. Bisag unsa inyong isugo na ako, akong tumanon.
Nganong imo magyud kong pasakitan. Tungod kay nagagot ko nimo! O gusto ko mawa ka sa akong pananaw! Kuya, Sige! Di ka maghamakigmano-mano nako, kay talawan ka man! Kinahanglan danihon ni mos papa ni mo paing nga makasal sila sa mama. unsa? Aw, dili kay danihon ra nimo. Pugsa gyud. Ma, ngano sa iyo man ko nimong kipiyaan. Dili unta ko mag-antos ron. Wa man ko'y ikamahay ni Papa. Di sabda ko siya mahimong sudyaan. Nganong iya kang kilisan. Nahibaw ko sa tinguha ni Papa. Nga gusto niyang doon mag-atiman ako. Pero ang babae ngayang gipulin ni mo, o gituhuan nga magkatiman ako. Wa makatuman unsa may iya gipasalig ni Papa. Di man ako ma-question si Papa. Nganong may anak pagod agyag higugma. Pero ako magko'y nag-antos, ma. Matabagi ko. Tabagi ko gamaantos ko ilang pagdaog-daog na ko. Mahalo kong mutuga ni Papa. Kimaulang ni magkadugang si kagubot sa mong pagbuyo. Henry? Pa. Wa ko magdahong nga anhin ko ito makita din sa lubong ni mama ni mo. Muduaw ka na sa lubong ni Mama, pa. Mahal ko kayo si mama ni mo. Pusa, ubati ko kamingaw niya. Ganang imom dahil gilisan si Mama nga. Imom ka siyang mahal. Ikaw may akong gihuna-huna, Henry. Kaya ato, kanunay ko tuwa sa biyahe. Huwag nabalaka ko, nga way magkatiman mo. Magkahimo naman ako sa pagpaningkamot. Aron makabot ko ang ako mga pagandoy. Huwag maunay akong gimahayan, anak. Nganong nagdali-dali di ko pagpangitag mamahimo mong ikaduhang inahan. Nga muhatag ka ni mo sa inahan ng pagmahal nga makasilpi ni mo. Nganong man mo pagkasli si Mama Dadang, pa. Sa ako lagi kaingon ni mo. Kanunay tuwa ko sa biyahe. Busy kayo ko. Hinungdan nga nataligaman ko ang pagpakasal niya. Mahimo man tingali ron. Mas may nang magkasalgid mo, pa. Nagpasalamat gani ko, anak. Ngawa ko magdali ka dito. Kay tingali, sangko sa langit akong pagbasol. Pa. Dili ko gusto nga mausik lang akong kahago. Sa pagpundar sa itong negosyo. Sa pagpamalit na akong mga yuta. Udya, mapunta lang sa lain. Sibot mo ipasabot, pa. Ayaw na lang ko pangutan abahin ni anak. Nga naman, ila kang gihangyo. Arong kumbisihon ko nga pagkaslan ko si mama ni mo dadang. Uy. Henry, tungani ko tinuod. May pinalabi ba si mama ni mo dadang? Tali niyong duha ni Aldo? Uwa man. Ayaw ka hadok pagtugan ako, anak. Ipasalik ko ni mo. Nadili na ko sila sutyaan. Uwa lagi. Kanang pagbalhin ni mo sa garayan. Kinsa nagbuot? Ako ni pa. Kung ganong gusto ka ba dito, init o galimuot ito napita. Mingaw magod pa. Henry, anak, wa ko man masubay ang imong pagdako. Wa ko man magabay ang imong pagtuon. Pero bilib ko nimo. Wa ka gid manghambog nako sa imong mga achievements. Busy magod ka pa. Kaya ako nang gisabot kanunay. Pero at manaon niya ang inyong kasal ni Mama Dadang.
Nganong gusto ka mang magkasal mi? O saman, ila kang ipugos, no? Wa lagi. Pero dili ba? Kanunay mang iwali matag misa nga katong nagpuyo nga way bendisyon sa pare. Dili makakalawat. Bililhon gyud ang kasal pa. Sagdi lang, anak. Daghan pa kong meeting at tambungan. Doon na pagani convention o mga seminars. Ako lang unya ng huna-hunaon, ha? O saman, mamaulit na ta? Wa day kilakaw. Gusto ko mo pahuway. Dali na. Tagsara kayo tang magkakuyog. Bitaw? Okay ka din, mga unta. Magbanding ko ta. Dugay na nga, wag kita magkakuyog. Sige pa. Mayo kay miuban ka sa among banding sa imong maguwang. Wa may lingaw sa bahay, day. Unya, nanghagad man si ate. Kuyog dayon ko. Maayo noon. Wa day ka magtuon. Hapit na ba ang finals? Mag-una ra ba mo no, mga graduating students? Mabitaw nagkasabot mi si ate nimo nga manggawas aron pag-refresh sa among utok ba. Kapoy kay tuon uy. Oh. Hey, Ngano ka, day? kanang pag-ulang ni Sud oh. Si Tiyo Paing og si Henry. Sila rin niya? Oh, nakakita na si Tiyo na to. Ug niya sila padung. Maayo kay ni si Barbie. May makauban siya mga chicks. Kauban sa pamila. Tulad na dito pa? Nakakita na si Barbie na to. Dali, atulas na doolon. Tiyo, di mo magikan. Gaw. Nag-abot ming duwa sa binteryo. Miduo sa lubong ni tiya ni mo. Mao ba? Dali, lingkod mo din Uway masuko kon mutupad ka ni mong lingkod. Para ikaw rin milikay na ako. Kaila di mong duwa? Ang kauban may usa ka subject pa. Ako daing papa pamila, si Papa Paing. Pa, si Pamela del Rosario. What a small world! Nagsabot ay mong magkita din, he? Dingi na mi si Pamela, kauban sa iyang ate. Mao pay pag-abot nila ni Tiyo Paing og agaw Henry. Nag-abot Miss Henry sa binteryo, Aldo. Nganong di ka man makiguban na mo? May noon nga nag-abot na din. Okay lang pa. Doon na sa ko'y mga kauban. Sige, biyaan mo na ako. Nagpaabot pa na ako ng akong mga barkada. Sige. Lingkod na mo, Tiyo. Gaw. Gaw, tingali gilaan pagsabot ni Kuya Aldo nga itong panag-uban ba? Nganong magunahula ka man og iyon ni Ana, Henry? Sige na. Lingkod. Ako rin niya mahibawang pasabot niya. Pag-order na mo, Tiyo. Wa pa masad, mahatod ang among order. Sige, iya. Henry, pag-order na lang og alang nato. Ikaw lang order pa. Wa pa man sa pagkugutom ah. Uneasy ka tungod ni Aldo? Wow eh. Sige. Ako lay order. Timing ko lang. Timing yun. Kauban ni Barbie sa pamila. Ug ang inutil sa mga Henry, si Papa Paing ang iyong kauban. Bantay ka lang ginako, Henry. Gisugo ka na ko arong pugson si Papa nga magpakasal ni Mama. Pero nag-uban na hino sila. Uban pa sila si Barbie o pamila. Bantay ka lang yun. Salam. Sabi na, mga uta, mag-istorya ang darig. Sige. Pag-order na mo. Aron makabiyan na ta din, Kisa ba gipunayan na muglingi, ha? Henry? Tingalik si Aldo ang iyang gilingi, Tiyo. Gaw, nahadlo ka niya? Ha? Wa mo kumadlog ka.
Pero nabala ka lang ko, tingalig. Unsa akong pugunahon ni Kuya kining atong karong panaguban. Ato bitong paapilon din, may balibad man, kay kauban niyang iya mga barkada. Sige na, Henry, kauna. Sa ka mga nagtimit-timit ka may diha. Nauwaw lang tingali si Henry, sir. Kisa may akong kauwawan, ha? Pero bitaw nga, si Kuya Aldo ang akong ginahon na. Dili ko gusto nga iyang sudyaan si Papa nga doon ay gipalabi. Wa na to sa buti kining higayuna. Di ba giingnan ka man ako, Henry? Nga ako rin mahibawang pasabot ni Aldo. Sige na, padayon na sa pagkaon. Mamauli lang inuunta pa? Mapauli ka? Ayaw na lang ng pugni mo igagaw, day. Unya, kay wa pa man magkaon si Tiyo Paing. Human ako, Barbie. Pangayuahan noon nito ang cheat be. Ang tanang order akong bayaran. Oh, ayaw lang, sir, uy. Tagsara kining hitabua, iha. Salamat kaayo, Tiyo. Waiter, ang among cheat. Doon na ba'y problema, Henry? Ha? Wa man pa. Katong kauban ni Barbie nga si Pamela. Mao ba to'y uyab ni Kuya Aldo ni mo nga gusto ni mong inugon? Dili sab. Di man tingali siya uyab ni Kuya Aldo. Iwasab ko tinguha paghatag og kahasol ni Kuya Aldo pa. Henry, laro kayo nga dunay kasuko si Aldo. Hait siya tinawan tumong ni mo. Tingaling na sahip ko lang sa pagtuo pa. Kauban ko lang sa usa ka subject si Pamela. Ug kung doon na mo kigilikayan sa pagkakaroon, kana mo ang babae. Dili ko gusto nga mahimos lang hasol sa kong pagtuon. Believe ko ni mo, anak. Pero musabot ba ako? Naa ka na sa hustong edad. Ug may katungod ka ng mutuman kung mo pitik man ang imong kasing-kasing. Magatuan ka di ay sa lubong sa imong asawa. Oh, nga naman di ay. Tuan na siya sa ilawom sa yuta. Og ni ako nga kanunay nimong makita. Wag yun ni makapatay sa imong paghandom sa imong unang asawa. Mahimo ba, Dadang? Ayaw kong sudya iyong iunyana. Inahan siya sa akong anak. Busa bisag niya ka pa uban ako. Dili ko gihapon kalimtan ang inahan ni Henry. Unfair ka sa da. Ako unfair? Mao di ay nga dili ka gyud magpakasal nako. Tungod kay hangtod karon naa pa ang imong gugma sa imong asawa. Gusto kang siya ra gyud ang ilhon mong asawa? Kay nga naman ko, wa ka bagod ako ipaila nga akong asawa sa ako mahigala. Gipaila ka sa dako sa ako mga elpiado. Mao'y akong gusto nga inigsuwat na ko sa akungan, imo ng apelyido ang akong ibutang. Gusto kong ila kong sapiton og Mrs. Diosdada Lastimosa. Anong dili mo man ka na ihatag na ko, Paing, ha? Nga ano man? Abi ni mo, day. Doon ako'y namatiktan ni Henry. Sa may mong namatikdan, day? Hadlok siyang Aldo. Naglikay lang si Henry nga magkagubot sila, day. Kay mao'y giprotektahan ni Henry ang iyang amahan. Dili siya gusto nga mahaso si Papa niya. Tungod lang nilang duha ni Aldo. Tingalig bayot lang yun na si Henry. Bala ka kung maunay mong tuhuan. Basta, kay dili ko mutuo nga bayot si Agaw Henry. He is 100% masculine, okay? Dako lang gina nga akong duda. Nga may kalabutan si Aldo sa imo na saksihan sa akong Agaw Henry. Ang inutil ay musod na sa eskwelahan. Kinalang ako siyang duulon sa dili pa siya musod. Huwag ko makahigayon sa pagsudya niya, da. Kadugay milakaw si Papa. Hoy! Oh, Kuya?
Unsay kuya? Giingnan ka na nako nga dili ta man nagsuon. Busa ay paghilas-hilas og tahod nako. Malaka! Malaka! Giingnan ka na nako nga pugsa si Papa Paing aron niya pakasal sa mama. Pero nagkuyog na hinon mong duha. Unya mo pagi inyong kauban sila sa pamilya ug ang igagaw nimong konsentidora. Wa man matuyo. So wa matuyo. Kabuang no. Dito mo sa kalamisa, unya mo ingon kang wa matuyo. Sa may patuon nimo ako. Di ka di patilawong tagani ka sa akong kumo be. Buang ka gid. Buang ka gid. Gaw! Nausa mo duha? Sus. Naanghilan pagikabuang ka. Nagsoltera man migaw. Iya mo lagi kang gihanan og sukmag. Mulaban ka gyud. Kay kamo magsabota kagahapon dito sa restaurant. Unsa? Usa nagsabot? Wa matuyo nga mag-abot mi didto. Didto na Miss Pamela uban siya magawang sa diyang misul sila sa Tiyo Paing og Henry. Wa tutuyo Why sabot nga nahitabo? Istorya eh! Maglabaday dayon mo. Bahala mo day. Nganong iya ka manggihanan og sukmag? Nasuko. Nga ako sige na nga wa matuyo nga itong panag-abot sa restaurant. Nga naman sabdi ay ko magsabot Unsa may issue ana? Tikalig na sina siya ako'y kauban ni Papa. Natural. Nga ikay kauban ni Tiyo, kay iya ka mang anak. Sige gaw, musoda ko sa eskwelahan. Tikalig, malihit ko. Hoy, ikaw ba? Tug-anay ko si Tiyo sa ilang pag-abusan nimo. Sige gaw, musoda ko kay tikalig malihit ko. Ay, pilit ka ni Henry, uy. Mudayog likay. Muhilom ragad niya og suod sa pay ni Tiyo. Aron maniit ko. Pamila. Mangayo di kong sorry sa kalit na akong pagduol sa inyong lamisa dito sa restaurant ha. Bitaw da. Walang gani ka mo amin sa imong Papa Paing. Ngunit na maguna mauso ron. Unsay wa na mauso. Karaang style na di ang pagtahod sa atong katiguangan. Oh, di pod. Oh, hinuon. Lain-lain man tag style sa atong paghatag og tahod sa atong mga elders. Maganda ganahan ako ni mo da. Maayo kay mo trial and balance sa kinaiya sa usa ka tawo. And I hope dili ko nimo likayan aron maghinay-hinay sa pagpahayag sa akong hunahuna. Aldo. Minong kong mabuang ani. Ibaw ko. Dunay nasayran si Agaw Barbie sa akong pag-antos. Uban lang ni Mama Dadang o Kuya Aldo. Pero, wala siya ligong kamatuoran. Udahadlo ko. Kung makakuhag ligong kamatuoran si Agaw Barbie, iya gining itug ani Papa. Dili ko gusto masayad si Papa. Kaya makadugang lang ni siya problema. Dapat siya nagka-problema sa negosyo niya. Mapuno pa yun ang akong problema. Tigalig, masakit na hinuon si Papa. Hoy, Inutil! Hoy! Brad. Magtagad na sa pamilya na ako, ha? Huwag ayaw nagipagduol niya. Aron di mo sabang niyang pagtagad ako. Labitaw kong duol niya. Ayaw na yun. Huwag, hoy! Katong akong ingon nimo ha? Nga pugsagid ang imong amahan aron pakaslan ng akong inahan. Kinahanglan nga imo king tumanon. Brad. Miadto ra ba ka sa sementeryo? Unsa man? Misumbong ka sa imong inahan? Ha? Oo ha, oy. Muduaw magiging sa lubong ni Mama matag Domingo. Aletze! Ayaw kong sultiya anak kadili ko interesado. Basta kay pugsag yun ang imong amahan aron pakaslan si Mama. Abierto kamay ang gate sa bahay ni Tiyo Paing. Masuot ko. Magigsuot ko katabang aron may akong pangayuan og impormasyon. Hoy! Oh, ang kapuyo ni Tiyo Paing. Unsay mo tuyo? Ha? Bahay ni sa akong uyuan.
Wa ba ko'y katungod nga maso din eh? Wa din si Paing. Si Henry di ay. Wa din si Henry. Oh, gusto pa may imong gidugayan din Wa din ang imong ipangita. Busa, wa naman tingali katarungan nga magdugay ka pa din Ay, paita. Bahay sa akong uyuan, dili man ko makasuhot kung wa sila din Natural. Siya ra may imong paryente. Inyo di ay may paryente. Sakto sab. Pero kani adto sa buhi pang asawa ni Tiyo, kaming tanan nga mga paryente ni Tiyo, iyag yung abi-abihon. Maunay pagaingnon nga lahi naman ang gobyerno. Busa, dili sa tingali mo makapaabot nga parehas ang akong tratamento. Daghan pa kong trabaho. Huwag ako ni sirhan ng gate. Oh, kisa ba sa migawas umisod ng baya? Ngawa man ayo hagtrangka ang gate? Animal. Sige, dili ko magdugay. Ayaw lang kalimot. Bay ni sa akong uyuan. Hoy, bisag kang kinsa ning bay. Kumo kay kami ay nagpuyo, kami mo dunay dakong katungod pagdawat og mga bisita. Nakasabot ka? Ma, kisam ti mong gikasulti sa gate. Da, promo girl. Muram to nga ako igagaw nga si Barbie. Nagduda ka man dahil nga imo tong igagaw? Nga naman ka dahil mong gawas? Aron ikaw mo ay may abi-abi niya. Leche, wako panahon sa inyong mga paryente. Isulti o niya na sa imong mga paryente. Wara bagid ko mahadlok nila. Wako manghagad aron mo ay mapangasawa sa imong amahan. Ang ako manggod matingalig importante ang tuyo ni Agaw Barbie. Wala lagi ko labot sa imong mga paryente. Leche! Paita. Unsa man kay tuyo ni Agaw Barbie, no? Ako lang siya tawagon sa cellphone. Makalakot. Murag nag-apog og iro. Mura na pag yung nakatag-iya na sa niya atong baya. May rakyod nga wa siya pakasli ni Tiyo. Ako ang gito siya isumbong ni Tiyo ba? Ang akong cellphone. Si Agaw Henry. Gaw. Hello, Gaw. May aramli ka sa bahay. Unsa may mo tuyo? Diara di ay ka sa inyo sa kong pag-anak. Maugay paggawas na ko. Pero ang imo nang likod ako nakita kay milakaw magkadayon. Hinoon, padagda raman ang ako nga ikaw tong may-ari. Ako bitaw to? Strikta sa ba ni imong ina-ina, uy? Imagine, iya kong giingnan nga wa siya labot sa inyong mga paryente. Ikaw na may bang musabot niya, Gaw? Usagoy masabot. Ako gyud sabto nang iyang ka-strikta. Murag bagyog angayan. Ngano, siya na inyong hara sa inyong bay? Wa pa bilsi pa kasli ni papa nimo. Pero asawa naman siya ni Papa, Gaw. Dugay na sa bagilang panagtipon. Dugay sa bang imong pag-antos. Dili ba ya, Gaw? Ikaw pa? Anong dili ka magin mo tugas tinuod? Unsa lagi imong tuyo sa pag-anhi? Gusto lang ko kung mamisita nimo. Makiksulti ba? Kaya dito gud sa eskwelahan, dili mo ta magkasultig maayo. Sa sunod gani nga mo ari ka, Gaw. Tiksi ko. Aron ako kang atyan sa gate. Uy, niaman lagi ka. Nahibong katingali, no? Ngano nga nakatultol ko din sa inyo. Angay pa bago na ikahibong. Doon na kagoy motor. Mahimong imo kong gisundan nga wa ko makabantay. Wow! Bright ka gida. Akining, di lang ko din mong padayon, no? Sakto to. Flowers for you. Ngano naghasol pa mangyug kagdain ni mga flowers, Aldo? Aron kagid mo tuon ako nga seryoso kong pagkatao. Seryoso. Og simpatiko. Mao ba? Aw, dali. Dayon, Aldo. Namisita si Aldo nimo? Lagi. With flowers pang kanahan nga miatos bay. Papilip di ay. Pero, gentleman, ha? Dili pareha sa iyang stepbrad. Conceited. Nasuko ka sa akong agaw, day? Wa ko masuko, uy. Sa may akong labot niya. Pero naglagot lang ko naghuna-una.
Nga abi kay bright man, may dali siya glikay nako. Kay nagtuo siguro siya nga more akong giapas niya ang iyang ka bright. Nga magpatudlo dayon ko niya sa among leksyon. Dili man tingali, day. Maunay akong analisis sa imong igagaw, day. Siya mo ay hambugiro, presko. Pamela. Ma, hapit lagi ko sugta ni Pamela. Ha, may ka. Hapit ka na sugta sa imong gipanguyaban. Pero ako, klaro pang gis pa na sa akong tinguha sa imong papapaing. Kaya ano? Wala mo usba sa paghagad si Papa Paing alang sa inyong kasal? Dili, motobay. O siya dili mo tubay? Kung magsugod na kay ko gisgot sa among kasal, mudayog barog. Kanon ding mga tuog mong duha? Diba magtupad maging mo sa pagpanghigda? Dili mo siya paraygan. Dapat paraygan mo siya. Unya hiskutan din mo siya sa kasal. Saan ako sa pagparayg? Ngamudayon magtalikod na ako. Ug ang sunod na kong mabatyagan, maunan lang taon ang iyang paghagok. Wa gitingali pogsan Henry da ang iyang amahan aron kapakaslan da. Asa ka man? At tuon ko gani si Henry be. Hapit na moabot ang inyong amahan. Pagwatog saktong timing. Aron yun mo mapuwersa si Hendrik. Hadlo kon man ta. Hoy, Aldo! Psst! Hoy, Aldo, patuugod na ako. Aldo! Abli na importahan. Henry! Nga no? Diri ras kawas. Kadit lang. Si kadit lang, ha? Usa kadit lang? Wa pa ko mahibaw ko siya ako sa... Anong imong dayo kong binahon? Angal ka? Angal ka ba? Ha? Buhay ilang akong kwilyo. Ayaw pagbot, ha? Ayaw kugbot, eh. Nganong wa nimo tumanang akong gisugo nimo aron pugso ng imong amahan nga makasal ni mama? Ngano? May igo ng kabuot si Papa. Aron siya magdesisyon alang niya. Ako na siyang gihangyo nga magpagkasala sila si Mama Dadang, pero... Pero unsa? Unsa iyang gitubag? Busy pa man kuno siya. Wa gi sila ing irason nga busy siya? Kanadto pa ng rason na, kanadto pa na. Unya hangtod karon, busy lagi apon siya. Imo siya gipugnan. Ha? Nganong ako mapugnan si Papa? Imong gipugnan ang imong amahan nga makasal ni Mama tungod kay nahadlo ka nga kawadaan kag kabilin. Dili ko materialistic na pagkatao. Igo na nako na magkahuman ko sa kong pagtuon. Sige ka lang paggoryo-goryo da. Wa ka ba mahibaw? Nga mahimo kong ikiha ng imong amahan? Ha? Kung anong inyo maikihas, Papa? Nagkuwang bagod siya sa iyang obligasyon diha ninyo? Sa inyong mga paginahanglan? Ikiha ko siya kay iyang giilad ang akong inahan. Milungtad ang ilang pagpuyo. Busa di man tingali pagpangilad ang gibuhat ni Papa. Ngadto siya mong inahan. Mutubag pa naman yan! Igo lang ko nagatarungan. Dili ni pagtubag ang ako. Kaya tinuod basab nga dili mulungtad ug ingon ni anang gidugayon ang ilang pagpuyo. Kung giidad lang siya ni Papa. Dali! Agod! Anong mamira ka man gyud? Ano naman? Magsulti lang gud ha? Musukol ka na ko! Musukol ka! Di ba ka naman nagsuon? Dili ka magha ako magwang. Anong pugnan ko kung galingon ng mga tarungan? Unfair ka nang gipasangil mo batok ni Papa. Unsay unfair? Nagiilad ka ni Papa. Hoy, gago! Mao ni tinuod. Kaniadto sa diyang nag-ibid-ibid pa nako ang imong amahan. Iya kong gisaaran nga pakaslan. Anong wa ka man magkapugong si Papa aron pagkaslan ka? Tampar, agod! Kisabay gisaligan nimo nga musukol ka naman mo! Ha? Gisaligan mo! Wa mo ko'y gisaligan. Pero unfair sa ang inyong pagpasangil ni Papa. Dili ingon ni Ana nga ako Papa. Buang ka ganap! Oops! Ni kay panginutil ay! Kaniadto, nagpaubos lagi ko ninyo. Huwag ko musukol. Tungod kay ako ramay inyong kipasakitan. Pero karon nga inyong nganan ug mangingilad si Papa. Di na ko makadawat, Ana. Oh, di ay! May nang masayod mo. Nga ako nang gipakisultihan si Papa mahitungod sa kasal. Ako siyang kihangyo nga makasal na sila. Aron mahimong balaanon ang ilang pagpuyo. Ngano niya? Sa may tubag sa imong amahan?
Busy palagi ko no siya. Di ko mutuon ni ana. Wala sugoy mahimo kung di ko ninyo tuhuan. Buang ka kita! Imog kong gipugos. Imog kong gipugos aron musukol. Imog kong gipugos. Aldo! Henry! Ini mo yung bato na ako palay? Nay, kanang imong anak, mao na disiplina ha paing. Maayo na musukol ni Aldo. Doon na tingali na siya gisaligan. Dili mo katarungan ang gusto kong madungog, Dadang. Paing! Unsay buti pa sa buti ako nasaksiyan, Aldo. Henry, tumaga ko ng isultihan na bitaw ka ni Mama na musukol na ako si Henry. Di na tinuod pa. Muna sa ginawa na kong pugong, gadi ba kasukol niya. Pero iyag yung kong unahan. Unsay nung nasyo pinaway. Tugali ko. Natandog lang akong garbo. Kay ikiha ka kuno nila. Tuod kay imo lang giilad si Mama Dadang. Usa? Dili na tinuod paing. Ayaw tuhoy ang bot-bot sa imong anak. Mabisan ka usa, wag yung kumutubag-tubag ni mo. Di gani ko mo reklamo nga imo kong sugoon. Ako nagibuhat kay di ko gusto nga ako mo hinungdan siyang panag-away ni Papa. Ikaw ba? Pwede nga, no? Ato ka niya dapit pa? Wa ko ikinapigan. Ayaw ka ba, kahit paminaon ko sa bagi mo katarungan. Kalitse! Klaro na milaban ka sa mga anak! Unyay mo pa kong pasultiyon? Yan naman! Aldo! Aldo, wata ko dong! Aldo! Aldo! Pa, hindi ba lang ni mo sa sundon? Usa man, nasukmagal ka di Aldo. Wa man pa. Pero iya ka nang gipasakitan. Nganong nangutana ka man pa. Tungkol kisakitan ko, anak. Ikaw rin bugtong kong hadumanan sa namatay mo ginahan. Tingali, wa ka lang masayot unsa kamahal na ako si Mama ni mo. Nagmahay magaling ko kaniadtos kay tasan, nga nung sayo ko niyang gidawaan sa kong kalipay. Pero nahupay lang usap kini. Nahupay akong kay ubos. Kay doon ay gibilin si Mama ni mo, nga mahimo kong hatagan sa tanan kong panahon. O ka na, mao ikaw. O ikaw sa paghinungdan. Nga nung nangita dayon kong ikapuli ni Mama ni mo, aron dunay mag-atiman ni mo. Pa, ay lalapasig handom sa nangagi na, dugay na to. Ang karon mo'y atong atubangon. Aron dili mo samot kagubot ang atong pamilya. Namugos na nga makasalbing duha si Mama ni mo, Dadang. Kung mora na makahatag kalinaw sa itong pagpuyo pa, pakasli na lang si Mama Dadang. Anak, wa ka ba magulo na kung sa may tabo ni mo? Kung ako na buhaton. Ganyan to may plano kong pagkaslan siya. Nahadlok kong abiyaan kong Dadang. O kung maulay may tabo, kinsa may mag-atiman ni mo. Gituyo tingali sa panahon, anak, at tungod sa kong kabisi, wa ko matiman ang among kasal. Ug sud sa mong gidugayon, nabantayan ko ang lahi ng pagtratar ni Dadang siyang anak. Ug ingon man diyan nimo. Okay naman ko pa. Pero dili na okay alag na ako, anak. Pa, naigugma ka maghaani ng Dadang. Ambot lang. Ambot kong gugma ba akong gipati ng ito niya. Inungdan nga milungtad og dugay ang among papuyo. Basta sa pagkakaroon na, mao'y akong gitinguha nga ang tanan kong panikamot, ang akong kahago, dili mausik-usikan. Pa, dili importante na ko ang imong kabilin. Mao'y bililhon ako nga di ka mahasol, nga magmalinahon ang imong unahuna. Ingon ka ni anak, kamahal na ko pa. Hindi, anak. Pa. Sa manang imong gibuhat. Maghubog-hubog ka man hinoon. Naglagot ko. Anak, pag inartista, oy.
Nakasiguro ko nga paminahon gihapon ni Papa nimo Paing ang imong katarungan. Mamiya na ta din ni ma! Yabag ka? O kung mamiya ta, asa mo ta paingon? Aldo, ningigayon na, magminaro na ta. Kinahalang masundog na to ang pirma ni Papa nimo Paing aron makabaligya ta sa iyang mga yuta. Unsa? Kung dili ko niya pakaslan. Dili sa damo biya niya nga way nahot. Ang buot mo ipasabot ma. Wa kagi nasuik nga dakong kwarta ni Papa Paing. Doon naman. Pero kuwang pa. Kinahanglan kita mo ay makasunod sa kabili ni Papa nimo Paing. Maunay hinungdan nga pagtuon og inartista aron mapugos gyud na sa pagpakasal si Paing nako. Kung makasal mong duha, doon na lagi po'y bahin si Henry. Doon na. Pero kung mamatay si Henry, ato na ang tanang kabtangan ni Papa nimo Paing. Pa. Sorry kay sa nahitabo. Wa gyud ko magtuo, Aldo. Nga ingon ni Adto ang ako maptan. Nakalitan man ko sige pakita ng pagsukol ni Henry nako gud mo tong ako siyang nasukmagan. Imo di ay gipasakitan ang akong anak. Ang kunon ko na pa. Pila kay gayon nga napasakitan ni mo si Henry. Kadtura pa uy. Ang kunon ko tungod sa subang kaluoy ko ni mama nga misumbong in tao nako nga wa kay huna-huna sa papakasal niya. Mo nga si Henry mo ako nabuthan. O naingnan ako siya nga ikihati ka. Ang unsa may imong ground, aron imo ko ikiha. Nga dili mo pakasal si mama. Dugay na gud mo nagtipon sa pagpuyo. Nya hangtod karon mo, wa pa gini mo pakasling akong inahan. Bisag ikaw patingalin na butang sa akong lugar pa. Mabati kagig kaluoy sa akong inahan. Dili man ingon nga wa ko maghuna-huna niya nato. Pero di sab tinuod nga giilad ko ang imong inahan. Sorry gid kaayo ana pa. Sumagod. Gidaw-an tababo sa kapretsyo nga inyong pangayon ako. Wa man tingali. Og si mama nimo, bisag kinsang higala nga among masukatan, ako ginang ipailag ako asawa. Ugaling lang, wa lang yun mo tugot ang panahon nga mahikay ko ang among kasal. Imo gyud pagkasal si mama pa? Kung maoro na ikalinaw sa itong pagpuyo, nganong dili man, pakaslan ko ang imong inahan. Ato ta sa kantin, day. Uy, hala, sorry gid kaayo, day. Mi text ba si Aldo nako nga mga tumi sa kantin? Ay, mauba. Okay naman tingali kung mauban ka na mo. Ay, ayaw lang, day, uy. Di ko gusto makabalda ninyo. Nasuko kang Aldo, day? Of course not. Dili lang ko gusto nga makadisturbo ko ninyong duha. Sige, day. Ato na lang ko. Yan na paingon nga ni Aldo. Kinira imong orderon? Paghagad ni mo ganiha, bago pa kumikaon sa bay. Mao ba? Giubanan ta lang ka, aron dili ka mahiubos na ako. Oh my goodness. Dili di ka gustong mahiubos ko nimo? Ngano? Doon na ako'y bahin si imong kasing-kasing? Amiko makahata, di ba? Og di ko gusto nga kahiubsan ko sa kong amiko. Unya kay dili man inamiga ang gusto na ako mahitabo diyan nimo. Natong duha. Ha? More than friends. Ay,
Yay. Dili ko makagraduate na imong kalaki da. Kay, nganom di eh. Daan akong gipasidaan sa akong parents. Nga kung makig-boyfriend ko, ila kong paundangon sa akong pagtuon. Oh, no problema. Unsa? Ako mo'y mupatiwas ni mag-eskwela. Di na ako makatugot nga mawa ka pa sa akong kinabuhi, Pam. Sa diyan nagkita ta, dali kong nadani nimo. Labi na gid nga, wa ko nimo likay eh. Di pa ko makamatnon sa akong mga sayop. Tingalig imo lang kong gipasakay sa front seat, ha? Grabe. Wa ko magtiaw eh. Karon gani, nahinugon ko sa akong pagpasagad sa pagtungha kani adto. Kung giseryoso lang nako nga akong pagtuon tingali, nakagraduate na ko. Ug ning higayon na. Gusto na kong makahupot og diploma sa kurso nga akong gikuha. Seryoso ka ba, Aldo? Labo pa sa seryoso, Pam. Kung masugot ka, magpakasal dayon ta. Agad-agad? Unsa may itong dugayan? Ha? Unsa man ako nagsultihan sila si mama nga mamaymi sa inyo? O nga kami ni gastos yung pag-eskwela? Uy, kalma lang, uy. Dili pa ganita uyab, nagiskot na kagkasal. Di mo nang dawato na akong love. Aro magkauyab tando ha. Ugo niya, magpakasal dayon. Nakalitan ko ning imong gisulti karon, Aldo. Tagay lang kog panahon. Aron matun-an ko ang imong proposal, ha, okay? Uyab na mo si Aldo? Dili pa, uy. Pero nanguyab na siya nako. Ayaw pagdali-dali tayo, uy. Kanino sa tong kinabuhi nga single, wag yun kayo naon-naon. Gipulaan na sad ko sa sobrang ka-istrikto nilang papa ug mama nako, daykod. Unsa? Feeling nako, ila kong gituok. Gamay ra na akong late sa pagpauli gikan sa eskwelahan. Kasaba dayon. Pamela. Kung si Aldo mo isulbad sa akong problema sa amo, why not? Iya mo ko pa eskwelahon. Nahigugma ka ni Aldo? Na-inlove ka niya? Unya, suhito ka na sa iyang batasan? O sa iyang inahan? Iya man kuno ko ipaila-ila sa iyang inahan. Pam, ayaw pagdali-dali sa imong desisyon. Nakaingon ka lang ni Ana, day. Tungod kay kontra nimo si Aldo. Kung dili ko uyabon si Aldo, unsaon ko man sa pagsuhito sa iyang pagkatao. Oh, dili ko ikaw mapugos, day. Imo nang desisyon. Pero dili ba ya tinuod nga kontra nako si Aldo tungod ni Kaw Henry? Walang ko makagusto sa iyang batasan. Sawayan ko lang ang pagdawat sa gugma ni Aldo, day. Dili ka busy? Dili man tiyo. Sige na may practice para sa among graduation. Human siya mong graduation. Mutrabaho ka na sa kong kumpanya? Excited ako matrabaho, tiyo. Good. O sa'y nahita po? Gusto kasi mong duda, Barbie. Ilang ginaog-taog sinri. Naaktuhan yun ni mo, tiyo? Wa ko madag sa kinan tungod kay palyado kini. O sa pagsud na ko sa mong gate, wa ko lahimatik di. O maugay ako nakita nga nagharong sila si Aldo o Henry. Unsa? Matod ni Henry. Napugos siya pagsukol ni Aldo. Kay kiha ko nila. Kay akong giilad si Dadang. Nangilad ka kuno? Mauna. Dugay namin nagtipon si Dadang. Pero hangtod karon, wa pa yun ako siya pagkasli. May rasab nga misukol si Henry tiyo eh. Unya, wa ka ba'y nakitang bunog ni Henry? Oh, wa man hinoon. Dako akong pagtuot tiyo. Nga pirmi lang ng bunog ni Aldo si Henry. O, si Henry sab nga dili gusto ko put. Dili lang kisad yun mo sumbong. Akong ipangutana si Aldo. Kung pirmi ba di masakita si Henry. Libalibad, kanto na ko no.
baka akong tawanan ti uy. Unsa to? Namugo sila nga magkasal mong duha sinang dadang? Oh, ukay di man sila magkapugos na ko. Mao'y ilang gihasi, Sindri. Hayahay nila no? Kung makasal gyud mo sinang dadang, katunga sa imong napundar adto gyud nila. Barbie, imposible na may tabo. Sa dihang na tao, Sindri, dili pa ingon ni Ana, kamalambuon ang akong kumpanya. Tugod ni Henry, mikayod kong bayo, aron mo dako ang akong negosyo. Ug baon na ron, ang akong anak, si Henry mo'y akong giandaman sa akong kalampusan. Unya kay nangita pa man yung kaglaing pamilya nga mahimo makigbahin ni Henry. Ako nang giangkon. Pero dili ko mahimong ipanghatag ang akong hinaguan. Ilabi na sa mga tao nga uwa na ipagbati sa akong anak. Unsaon mo paglikay ang gipamugos ro nila ni Aldo ug dadang nga kasal? Mituo ko sa destiny, Barbie. Kung di yun malikayan, makasal ko'y dadang. Mabahinan ko sila. Maulagi tiyo. Pagbilin og last will and testament, bisag ako na mangitag abogado. Aron maoy mo pahigayon pagpahimutang sa maong papeles. Okay, maghimo ko. Basta human sa imong graduation, mo report ka dayon din eh. Aron maayon niya sa ligan ko sa akong negosyo. Imo kong dadon sa inyo? Oo. Gusto kong ipaila-ilati ka ni Mama. Mauwaw ko, uy. Naibaw na si Mama mahitungod na to, Pam. O ako na sa siya nga gihangyo nga kung makasal na unya ta, ako'y mugasto sa imong pagtuon. Nah, musamot kid ang bation kong kauwaw ni Ana. Ganang mauwaw man ka. Uyab na maghata. Uyab na lagi, pero imo man ko kong gipakalitan, good. Aro mo tuo ka gyud nga sincero ko sa kong tinguhan nimo. Oh, dali na. Sakay na sa motor. Kamu di ay, Brad, Pamela. Nganong ikaw may miablis gate? Nadungog gud ako nga may motor nga mihunong. Ikaw man dayon may akong gituho ang miabot. Mautong ako lang may ablis sa gate. Gida ko ni Aldo Henry. Ako na siyang uyab ha. Ako na uyab niya karon. Og ako siyang gidadin he. Aron maila-ila niya sa mama. Pahawa na diya kay musod ako. Sirig balik ang gate. Uyab na di silang duha. Ang unang babae nga may gipitik siya kung kasing-kasing. Tunan ay uyab. Dili ko na maangkon. May katarungan di ay nga mabuang ang akong anak nimo Pamela. Kay guwapa ka og buotan. Wagid ko magtuo, ma'am, nga mapunta ko din he. Namugos magod si Aldo nga magkaila-ila tang duha. Gusto ko makita ka ni Mama, Pam. O gusto kong madungog nimo gikan gyud ni Mama ang akong gipasalig nimo nga kung maminyo na unya tang duha, ako maoy mo patiwas nimo og eskwela. Unsa gud na Aldo? Di ba ma? Di ba ma? Nga kung maminyo naming duha si Pamela, kita na mo gasto sa iyang pagtuon hangtod sa iyang paghuman. Di ba? Di ba ma? Oo. si? Oo, iha. Oo, mahimo kaayo na namo. Kay si Aldo may akong anak. Si Henry day, ma'am. Ay, anak si Henry sa akong nabana karon. O kay doon naman ko'y kaugalingong kwarta, si Aldo ray mabuhong ni ini. O na, si? O sana, Pam, di ba nagsulti ko ni Bus tinuod? Busa, wa kay angay kadlukan. Magminyo na ta. Kadayot lang, Aldo. Bago pa ganita nagkauyab, nagiskot ka naman dayon o kaminyoon. Mo graduate pa ang akong maguwang kauban nila ni Barbie. Tingalig makalitan ang akong mga parents. Oh, may katarungan si Pamela, anak. Mas maayos sad nang magkailhanay gid mo.
Dali Aldo, tabangi ko sa pag-andam sa atong snacks. Kadiyat sa ha, Pam. Ako sa tabangan si Mama. Wa ko makita si Henry din sa taas. Misigay ang mga mata sa dihang iya ko nakita. Kung maminyo di ay mi si Aldo, permi ko di ay makita si Henry din Nagalit ka man. Mamay na yan ang imong tingog. Kung miso pa ka sa gusto ko may tabo, hinayang ang tingog din. Asa man unya tag kwarta, ha? Aron igasto sa inyong kasal ni Pamela. O sa pagpa-eskwela nimo niya. Doon na ka makay tinigom. Balay, kung buang nga biya nimo Aldo. Mauro day na imong gisaligan. Ay nga nung mahadlok man ka, nga misaad na mas papa nga magpakasal sa nimo. Maintahon ayaw gubang kalipay nga ako rin kibati, ba? Hay namang snacks, be. Kay tingalig makasabot na sa pamilya nga naglalis patang duha. Ako lang isaad nimo. Natunan ko ang pirma ni Papa. Misamot man akong kauwaw ini ma'am, uy. Naghago pa man yun ka sa pag-andam. Uyab ka god sa akong anak. Ati manon tagyod kag maayo. Na, samot na gid kon maminyo na tang duha, Pam. Panggaong kagig maayo ni Mama. Di ba, Ma? Oo, unsa man di ay. Unya, Ma. Ganun sa man ta mamay. Unsa? Di ko gusto nga dugayon pang among kasal, Ma. Nganong apurado man ka, Aldo? Ay, karat bastotonlan. Akoan, dili sad ka buntis Pamela? Wa pa yun nahitabo na mo ni Pamela, Ma, uy. Mura man sa kagkwitis. Ay, apurado man sad gud ka. Di lang ko gusto nga mawa panakos Pamela, Ma. Mo na hinungdan nga nga gusto ko nga mapagkasal dayming duha. Graduation na ni Barbie ug masapon. Kisay gusto mo uban ako. Kuan pa, kung mutambong ka, ubanan ka na ko. Kamu dadang, Aldo. Wako'y panahon ni Ana Paing. Ikaw, Aldo. Graduation sa magwang sa kong uyab nga si Pamela pa. Usa, mutambong yun ko. Pero, ari ko sa kaysa kong motor. Kung mauna, Henry, kita lay magkuyo. Ngan Paing? Kinahanglan gyud dadang. Pagubang ko na ko si Barbie. Dako kong garbo kay mo graduate siya nga suba cum laude. Ha? Natinood gid pa nga siya summa cum laude sa ilang kurso? Yes, Henry. Busa angay kasab nga ma-proud nga bright ang imong igagaw. Ha? Wala ko ganahing mukaon. Lain man hinuoy mo ay atong gihisgutan. Dadang. Imo na kong gisaaran nga magpakasalta. Kano sa aman? Aron ko makapangandam. Ako panahon may akong agdong dadang. Pero ipasalig ako nimo. Di ka na magdugay. Si Mama baya, oy. Mama ay nalagpamugos. Misaadas Papa nga iya ka pakaslan. Pero magpaabot pa siya nga maluag-luag ang iyang panahon. Di ba pa? Gusto ka iyo. Oh, si? Magminyo na raba ko na si Aldo. Usa? Kining nagkasabot kami si Pamela pa nga human sa graduation sa iyang maguwang. Amo na dayong hisgutan ang among kasal. Siya bitaw si Pamela pa, ang kauban ni Barbie. Henry? Siya ditabo ni mo? Natukan lang ko, Brad. Di tubig o anak. Congratulations, iha! Ay, salamat kaayo, Tiyo. Mayo kay mitambong yun ay mo si Henry. Day, congrats sa summa cum laude. Thank you, Day. Pamela, magminyo ka na di ay? Nga naman like magminyo. Sakit sa imong buot? Sabi nila
Balang araw darating ang iyong Magkaminyo gigaha sila si Aldo ug Pamela. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Ako, imo bang higugmaon? Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. sa iyong mga mata. Umuto ka listeners ang part 2 aning drama nga Ako Imo Bang Higugmao, no? Nya padayon tagbasa sa comment aron daghan naman din yung comment anino natigom. Tula ning naman namog basa. Kini nag-comment nga si Ronalyn Espina. Imbis nindot paminawon sa primero sa katapusan, naglagot kayo ko kay naluoy ko sa laki na iyang gibinuangan kay nagpadala siya sa iyang uwag or naluoy siya pero sana yun naglagot naman nagisgot naman yung uwag. Munang wala na ko gitapos gyud pag-ayo ang drama kay galagot good kayo ko mao to period. Tulo ka emoji gyud nga namuwag is kapungot, no? Upat nga emoji dyan, isa marag na rin mga gipambuyan yung mga pulo nga nasuko gid, no? Ronalyn Espina, pasensya no ning drama ha. Wa jud ko mosipet sa konsulti ganina, naminaw ni si Insumaris upan ni kay boss ending pero dinay usa na kay bonus ending, wala galagot jud. Bitter kay ending. Pasensya Ronalyn Espina, no? Kay wata ka di ta kabuot ang writer gani ba? Maong po yung ending ba? O si Kuan, writer na si G. Badayos, no? Yun nila Mga lagi po, mo nag-iingon nga dili tanan happy ending mga ka-listeners, no? Muna. Si Mary Ann Hack. Wa ba ko masayop? Si G. Badayos ko to, nakalimot mo ko. Pero mao lagi na, dili tanan happy ending gid, no? Si Mary Ann Hawk naunsang istorya man nigukod sayo snatcher niya niguban na sila ni Ramil haha. Naminaw siya si Gala Ostisya, no? Pasensya no kay Kuan o kababata man sila si Ramil, no? Si amigo mga pero nalatay mga kulang aning dramahay Gala Ostisya mo nang naitay mga mulaktod ba, no? Pasensya kayo, no? Sila si Do ning comment hinaot makapaspas og upload para dili mawala imo viewers. Gasubaybay ko nimo sa una pero nangita kulain kay dugay kayo ang sumpay. Labi na maginamhinam na sa sunod episode ba. Mangay ko pasensya la si Do, no? Kay Kuan di good. Ako na ning kamot lagi ko mga ka-listeners na bisag na ko gibati ba maka-edit gyapon ko, maka-upload gyapon ko. Kaya karon sakit ya kung mata mga listeners. Resulta ni sa usang semana kapi nga wakay tarong tulog ba kay nagsige og subay aning mga episode man aning drama Ako Imo Bang Higugmaon. Di man ka nang tibok adlaw kung subay-subay ni abot nagkadlawon babuntagan ako alas 6 alas 7 before ko makatulog kay ako yung giapas ba kay hindi ma-delete ni Mita pang download daw paspas wa di mo ko sa kadlaw man kay daghan man kayo ang live streaming akong giapas og upload o mag-upload ipang trim ipang convert ipang arrange pa dugay pa kay pang arrange kay maglibog tag asay part 1 maglibog tag asay asa ang sunod anay kay ang una na akong source kay ang kuan man ang live streaming sa DOHP sunod kay nahurot magka-delete ang sa DOHP sa gidelete ni Mita ba Mita og laing source giapas dito na ako kay balo ko nga deleton yun ni Mita. So wa ko mosipyat may gani kay na-download na ako tanan. Nalay pipilang ako lang pero at least natay katapusan sumpay ning drama ha. Wa ko mosipyat mga ka-listeners kay pag utro na search wag tang gitanan. Gihurot ni Mita og delete. Muna nga ako ang pagpaningkamot din nga makuha na ko ning drama ha mga episode. Ni resulta gyud nga nasakit gyud. Karon sakit ang mata gyud. Mao na akong problema ron. Makapacheck up na po kog balik makakuha na po kog tambal. Kay sakit sa paminaw ko ka-listeners. Ngani sa tong gibati na ako sa una. Bag-o pa ba ko nagpa-check up. Matinga na po tong doktor. Balik sa ka.
nakita natin sa una, sir. Nga na ba ito? Itong pagbalik na ko ba? Makaingon na po siya, dali, ara makanibalik. Mo ni resulta na listener sa ako ang pagpanikamot nga makatigom o mga episode. Grabe. Yung resulta yun. Nya, pasensya kayo lasido no kung kanang gilaay ka ba o paabot. Pwede raman ka o gato ka sa laing uploader maminaw no sa ilang mga drama. Kay mao man akong gipay-balo sa mga listeners nga sige man sigog sultian na no samtang wa pa koy drama dito lang mo paminaw sa kang radio drama Bisaya o sa ubang mga uploader. Diba ako mo dyan ang gisulti nyo ka listeners kay at least dili ba kuan ba dili mo pulaan ba kay ako nanikamot lang gikukutob sa mahimo maka-upload og drama pero sa ako man nga atong lawas kay maningil man mga listeners maningil gid sa akong gibati karon nga sakit ang mata kay ingon ko nga lami na iundang kanang upload og drama kay mao gyud ang tingil sa ko ang kanang pagsige og duko-duko atubang cellphone edit mao man ang tingil naningil akong lawas sa akong mata kay mao man gamit yun mag-edit si tutok ani cellphone mo na yung resulta ka listeners no mo na ang makaingon lang ko murag lami kay hilak ba kay one sakit bitaw nga usahay ni uban nga murag maka-judge na to, mo comment o mura po ka ng kuan ba, masakitan ko ta ba? Muna nga, hinaot ko no sa uban, makasabot ba? Pero sa itong mga solid nga mga subscriber, makasabot yun sila nga wala ko gabinuang dire mga kalisteners. Muna na ang halos isulti, yun na ako, bisan pa man og personal na nga problema, akong isulti ninyo kay parang di po mo magsikong tanang ano, ang asar mo to si kuan. Si John Ken, kano wala na mga plug. Mupay balo di ko ninyo sinuod para mura naman tawag mga friends ani god isa guwata magkakita ay personal para na kumura tag mga amigo na o amiga shout out ni amigo amiga drama no kato siya maayo tong tawo bisag diha sa social media nakaila dirira pero maayo tong tawo shout out no amigo amiga drama dili lali mga listeners ang inunani nga manikamot gasto ba punayog ka ng taas na panahon naputay gasto tag ka ng load pero wala na akong gikwenta na maggasto kong load kay hawa man yung gusto niya ang ako lang gusto nga malingaw sad mo sa atong mga upload nga drama labi na sa mga listeners nga mga OFW malipay ko nga malipay sila nga bisan sa ilang kalayo sa ilang pamilya, kalaay sa ilang nasod, malingaw sila ng mga drama nga atong i-upload kay tinag-as man. Lahi man sa minugbo nga putol-putol nga na, di ba? Murag kuan. Dili ang trabaho maapsan kay mubo raman, pero kini ato nikamot nga mabutog sa oras kapin. Usahay mo reklamo ang cellphone sad mo nang di na ko palabian. Ug kanang abot og mga 3 hours kay sa una nakasuway man ko na mga abot 3 hours katong taas pag space ang akong cellphone pero bugat mo gaya dugay kayo i-mix mapil pag yun dagang higayon nga mapil niya ako ang pag-mix muna ako na lang gimubo 1 hour na lang kapin or 2 hour kapin mga kalisteners no muna nga lasido pasensya kayo no kung mo man tika pungi nga maminaw lain pero mga ko pasensya nga di ko makasaad nga diha dayon makasumpay ko kay di man siya ko robot nga kuan lang kanunay ba kondisyon kanunay i-charge lang okay na namatay mga kuan sad maningil man sa nitong lawas labi na niya kung gibuhat nga kuan na may sakto ang tulog usay di na ganan mukaon tungod kay manikamot lagi ko nga maka-edit ako lang na isulti yung mga kalisteners no kay usay mo gud kay muram pud og kuan gud kanang mahukman ta ba labi na uban wala kay balon unsa tayo na to para nila wag sayon lang kaayo pero sige lang kay ilahan man pud na no pero magpasalamat ug dako sa mga solid listener nga nakasabot no unya padayon kung basa sa comment mga kalisteners no balag taas na ato ang
kanang vlog ron sa ending, at least nagpaybalo na ko ninyo nga katong di ganahan sa vlog, pwede na mo no? Mo hawa sa tuang video, no? Kay importante nakapaminaw na mo sa drama, no? Dili mo ko mamugos kung tanaw mo sa kong vlog or dili, no? Ano, paybalo ko daan niya sa di ganahan sa vlog, dito na lang mo sa tuang drama, no? O pasensya kayo gid, balikon ako, no? Si Rockstone Cold kasakit kayo panahon kaniadto mo nay wala makita o masunod sa mga panahon karon, gibali wala lang mga kapanahonan sa karon. Ang gugma grabe mao gyud gitawag nga till death was part. Mas maayo pa mamatay kaysa maadto sa lain ang lawas. Pero sa panahon karon mapalit na ang gugma ug dali ra kaayo ilisan, mura lang og gailis og sinina. Anga oy naunsa naman ang kalibutan abot sa mga sunod nga henerasyon. With na emoji nga nagkuano nagamit og contact sa ni lens unay bata, no? Mo gid Rockstone Cold, no? Sakto gini comment nimo no? Di lang ako sumpayan na kay taas man. Kasi butasok sa mut na. Salamat Rockstone Cold, no? May punto ni imong isulti, no? Amelita Sangkap, wow nindot kayo paminawon. May from Caloocan. Salamat May, no? Di sa Caloocan. Salamat sa paminaw, no? Amelita Sangkap sa Digong Cantoboy. Si Ma'am Jackie Rose, salamat Migo, the best good niya nga drama para nako with emoji nga nag-heart, no? Salamat kayo Ma'am Jackie Rose, no? Ako gingi panikamutan mo, no, nga mahuman na gid, nahuman na gid ato ang part 11 katapusang sumpay sa Ano Limitang Hearing, no? Salamat kayo Ma'am Jackie Rose sa pagpaabot, no? Ug sa pagpaminaw. Si Nuli Escalikas kanos kaha episode 18-19 sa Digong Cantoboy. Nindot ta kayong drama. Mo gini muang gara-gara ba? Si Bintin pa sunod, no? Pero kay balom ko nga garaon jud ni Noel Escalikas. Basig dito po ni gasubay sa pikas, dito na lang, no? Noel Escalikas kay 18-19 naman imo ha, si Bintin pa man. Gadali man ka di kamay naguna ato lang sa pikas. No, para dili po ka kuan ba laayon, no? Si Papi John TV, idol, salamat sa pag-upload kanunay ko minaw sa drama na upload mo. Salamat kay Papi John TV, no? Sa kanunay nga pagpaminaw. Ito kaya salamat kid. Nya si Maristel Humawan, ang mongolid nga bricks radi ay ni unay sa iyang amahan. Haha. Pagkakulokoy aning bricks oy. Mo gyud, salamat kay, no? Maristel Humawan, no? Huwag mo ito mga ka-listeners, no, kay naman nagigbasa na ko, taas sa itong vlog, pasensya sa mga, pero nagpabalo naman ko nga, di ganahan mo tanaw sa vlog, forward mo this is drama, no? Kanya, kusog yung ulan mga ka-listeners, gabi pa ni, sige ulan yun, madungog mo talaga ninyo. Muna nga, kung tingog, mura akong kusog-kusog, kay kusog ang ulan. Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening, amping mo kanunay mga ka-listeners, God bless us all, advance, Merry Christmas!